kung sa gyud ka importante ang mga sisters sa iglesia, mga igsoon. Iyaw mo na 70% mo. Kami mga igsoon 30% kami sa iglesia. Ang iglesia mga igsoon doon ay side sa kinabuhi. Tanan nato nakadawat sa Dios ng kinabuhi. Ang iglesia mo doon ay aspito sa pag-alagad. Ang mga igsoon nga babae wala gyud gi tugutan ng mahimong mga ansyana. Pero mga igsoon sa praktikal nga pag-alagad kaniyotang tanan na karon mga diakonisa uta sa iglesia. Unsa man mga diakonisa? Kani mga diakonisa mga igsoon nga katiman sa praktikal nga pag-alagad. Dayon sa side sa aspito sa pag-administrar dito gina sa mga ansyano. Pero karon mga igsoon makita nato unsa di ay kaimportante ang inyong kanang mabuhat diha sa iglesia. Sa kapuntaw nakuha mga igsoon nga doon na utay grupo sa mga igsoong babae nga mga lagad diha sa iglesia mga igsoon. Dili sa mga lagad sa bisan unsa kundi mga lagad pinaagi sa pagpangatiman sa mga balaan mga igsoon. Igon ini nga sa message to ang mga nangalagad ng mga igsoong babae diha sa iglesyanong kinabuhi. Doon na yun tayo espiritu sa pag-alagad mga igsoon. Matagusan na to, gitawag ta sa Ginoo dili sa bisan unsa nga hinungdan kundi gitawag ta mga igsoon tungod kay paalagaron ta tanan. Bisan unsa man atong sitwasyon, kondisyon, pagkabutang sa kinabuhi, gusto sa Dios nga paalagaron ta niyang tanan mga igsoon. Nalay punto diri mga igsoon ba na gustuhan ako. Ang iglesia na kinahanglan og mga Marta nga mag-aalagad. Sa Juan 11 mga igsoon, naay tulo ka tawo diha nga gihulagwayan sa iglesyanong kinabuhi. Naa si Lazaro na brother nag-alagad nga ingon nga igsoong lalaki. Dayon naa si Marta nga nakatiman sa praktikal nga pag-alagad sa iglesia. Dayon naa si Maria nga nahigugma sa Ginoo. Karon mga igsoon nadunggan na nato nga ang mga sisters kinahanglan gyud sa praktikal nga pag-alagad. Pero base mga igsoon sa unahan ang atong ialagad mao ra ang atong opinion. Si Marta mga igsoon nag-alagad sa praktikal nga pag-alagad. Pero tungod sa iyang opinion naka-frustrate ni sa pagbuhat sa Ginoo. Ingon siya nga pag-abot sa Ginoo nga Ginoo og nisayo ko lang kag-anhi dili unta mamatay ang akong igsoon. Ingon sa Ginoo nga ako ang kinabuhi og pagabanaw. Ingon si Marta, mao lagi, mabanhaw lagi pero nito pa sa tumoy-tumoy. Manang diyan nga bersikulo mga igsoon, si Jesus nihila. Juan 11:35, pinakamubo nga bersikulo, si Jesus nihila. Mga igsoon, ang atong pag-alagad dili madala sa atong opinion. Amen. Ang mga batanon, ang ilang crusader kanang ang bikil sila pag-alagad kanang gusto madayag. Pero sa mga hamtong na pod, ang bikil sa mga pag-alagad mao ang opinion. Sa amuha mangkod sa una, inani mangkod. Sa tong kuan inani mangkod. Muna ang atong opinion di mga igsoon, mao'y makababag sa pagbuhat nato diha sa iglesia. Amen. Sa mensahe ipakitaan ta nga ikinahanglan gyud ang atong mga pag-alagad mga igsoon. Dili pod ta makaalagad kung dili ta una muduol sa Ginoo. Wala tayo ialagad kung dili ta kita mismo una muduol sa Ginoo mga igsoon. Dayon katong mensahe pod kanina ba? Enjoy gina ko mga igsoon nga sa side sa mga batanon nga wala pa na minyo, dili gid ta maghalhala sa tong kaminyo. Dili ta tira pasagad kun dili kinahanglan gyud mga igsoon pinahalon na. Mga igsoon dili na nato dungagan ang kalisod sa Pilipinas. Dili unta ta mahimong liability sa iglesia. Dili mahimo ta asset sa iglesia mga igsoon. Sa accounting doon na asset, liability o equity. Kanang liability puro na utang, pero na asset wala mga butang nga mo income. So kita unta mga igsoon sa wala pa gyud or nakasugod na mga igsoon
ato gyud tan-awon ang unahan. Amen. Kita na to mga igsuon nga mahimong pundo sa iglesia mga igsuon. Ingon po ganina nga ingon ni Brad, ang maayong iglesia nagikan gyud sa maayong panimalay. Grasya kalooy ra gyapon na sa Ginoo mga igsuon og mahimong maayo ang atong panimalay. Dili ta makaingon nga ako inana kinahanglan kita moduol kanunay sa Ginoo. Dili na to wala na to gigunitan ang atong ugma. Naa na sa kamot sa Ginoo ang atong ugma mga igsoon. Dayon sa iglesianong kinabuhi nagkinahanglan og exhorting fathers. Mga ansyano, mga magulang nga igsoong lalaki kanunay magtambag. Pero sa laing bahin po, sa 70% kinahanglan og mga nursing mothers. Kinahanglan og mga mga inahan ng mga igsuong babae nga nagatiman sa mga kabatanunan, mga igsuon gani sa Lucas 8 kung gi-mention ni Brad sa iyang opening. Nga doon na dahil mga sige mo mabasa rin Lucas 8 pero ito na nakita nga doon na dahil mga grupo sa mga igsuong babae ng mga steward ni Herodes nga nag-alagad sa Ginoo, pinagi silang financial nga possessions mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga kana bitong nurse mga igsoon katong nadinggi ko. Di ba ikaw mainog tambal? Isang sao tulak sa tambal mo gawas na ang tambal dire wala ang nurse ingnon ka nga sa may gusto nimo sir i-inject na lang. Nya i-inject mo dire hubag pod mo nang i-dextrose na lang sir. Dayon ibutang sa dextrose. Paililinan ang punto mga igsoon. Paililinan ginato mga igsoon kung ata makatiman nila. Dili kay na ang gina igsoon na karang igsoon na adugay na kana. Wala na. Dili na natin manin. Unang ato yung pangitao nung saon ako sila pag-alagad mga igsoon. Dayon ingon din niya nga kutob nga kamo bisan unsa ang imong buhaton gawas sa iglesia dili kani mahinungdanon. Dayon si Prisca ug Aquila mga igsoon namang gay panahon nga dadon ta sa lain nga dapit mahimo day nga atong panimalay katiguman sa mga igsoon. Si Prisca ug Aquila niadto sa Efeso nahimong tiguman ang ilang panimalay. Si Prisca ug Aquila niadto sa Roma nahimo sab nga panimalay nga katiguman ang ilang panimalay mga igsoon. So kita gyud bisan asa nga madto ang mga batanon ipadala ta sa laing mga dapit pinaagi sa kapitos sa narbaho ang atong panimalay unta mahimo gyud katiguman sa mga igsoon. Dayon last mga igsoon ingon dinhi nga mas sayon alang sa usa ka pamilya kung ang asawa igsuon nga babae mo'y magdala sa iyang pamilya sa tibuok sa practical nga pag-alagad mga igsuon. Bugat ang atong mensahe may ingon ani. Bugat di ay sa usa ka panimalay, sa usa ka pamilya kung ang brother ay mangusog mga igsoon. Mas ganon kay ang brother pero ang sister di pud magpahimulos. Dili di magpulos mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa katapusan mga igsoon. Giingon dito sa PTO nga basa. Sila ang committee mo to? Basa, letter B, basa ampo. Dayon ang A mga igsoon, apil sa mga tigo. Ang S mga igsoon, sangyaw. Ang A, atiman sa mga igsoon. Para na yung mga kababaon mga igsoon, basa. Salamat sa Ginoo. Ilahaw sila po na ako sa announcement dahil huwag na pa'y kuwan. Ato